matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon sa 11 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka individual dadakpan gumikas paggamit og illegal nga droga. 14.8 milyones pesos nga fire truck ana karon sa ICDRRMO. DepEd Iligan nakakuha og award sa pasidungog sa Amihanang Mindanao 2024. Sa kauluhan, kapin 59 milyones pesos ang nawala nga pondo sumala pa sa implementasyon sa tupad program sa District 5 sa Quezon City. Kapin 1.4 milyon ka family food packs na kaandam na nga ipanghatag alang sa mga pamilyang apektado sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon. Philippine Embassy sa United Arab Emirates gihulat pa ang mando sa Pilipinas kung mahimo bang gamiton ang arrest order sa House of Representative batok kang Roque. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nagian sa mga pulis sa Police Station 1 alauna sa nakalabay kadlawon sa Puroka 5C Barangay Santiago, sakop ni Dakbayan Sigan sa Iligan ang managhigala nga gagamit og ginadaling droga sa daplin sa dalan. Nakuha gikan kanila ang usa ka pakete nga adunay residyo sa gituang shabu, duha ka babing ug duha ka disposable lighter. Naila sila sa ilang alias nga si Neil 40 anyos ug Arnil 38 anyos. Niangkon sila sa ilang sayop nga nabuhat o gidetiner sa pulis sa Station 1. Adunay bag-ong fire truck karon ang Iligan City Disaster Reduction and Management Office. Bag-o lang kini nga miabot sa Iligan gikan sa kauluhan kung asa napalit kini sa kantidad nga 14.8 milyones pesos diin pondo nagagikan sa DRRM. Mapasalamaton si Konsehal Ramil Imburong, chairman sa Disaster Committee sa Konseho sa paningkamot ni Mayor Freddy Xiao nga makabaton og bag-ong kahimanan ang syudad ilabi na sa fire truck. Sumala panini nga dako kayo ag matabang nga fire truck sa fire station karon dinhi sa Iligan sa panahon sa emerhensya. Suportado pinagi sa Republic Act number 11904 kon Philippine Creative Industry Development Act ang creative industry sa tibok nasod. Tinguha nini nga mapromote og mapakusgan ang creative industries pinagi sa pagprotektar sa ilang mga katungod og kapasidad diadtong anaa sa creative fields. Giila nini ang kamahinungdanon sa creative economy sa pag-uswag sa ekonomiya nga
makatabang isip kakuhaan sa panginabuyan. Diin mapalig-on nini ang creative ecosystem sa nasod. May numduman nga aduna nay mga lakang nga gihimo ang lokal nga kagamhanan sa Iligan aron pakusgan ang creative industry sa pribadong sektor dinhi sa dakbayan. Kabahin nini ang himuon nga mga programa nga magsuporta sa mga lokal nga artist ning syudad sa Iligan. Gipresentar atol sa flag raising ang mga pasidungog nga nakuha sa mga magtutudlo sa DepEd Iligan sa gipahigayon nga pasidungog sa Amihanang Mindanao 2024 sa Cagayan de Oro. Sa 14 ka divisions, duha ka magtutudlo sa Iligan ang napasidunggan isip most outstanding teachers si April Christine Ole Bermijo sa Dalipuga Central School o Corazon Buok sa Iligan City North Central School. Most outstanding school head usab si Ana Maria Timugan ang principal sa Iligan City Central School. Outstanding master teacher sa Junior High School kategory si John Montiza gikan sa Iligan City National High School. Samtang first runner up ang pangandoy nga interest sa DepEd Iligan sa documentary video. Lakip niini ang mga special awards nga best broadcaster category, best teacher, best infomercial o best promotional poster. Nahimong champion ang DepEd Iligan isip most learning focus division sa Region 10. Dako na kini nga achievement alang sa DepEd tungod sa miaging tuig. Nakuha lang nila ang second runner up. Sumala pa ni Jonathan De La Peña ang School Division Superintendent sa DepEd Iligan. Mapasalamaton sila sa LGU Iligan ilabi na kang Mayor Freddy Siao tungod sa makanunayong suporta sa DepEd nga maoy gihimo nilang motivation aron magporsige sila sa daghan pang mga pasidungog ang makuha sa umaabot nga panahon. O karon sa balita sa kauluhan, human ang desisyon sa ombudsman sa kontrobersyal nga tupad program. Batok kang Representative Precious Hipolito, nakaungong usab ang beneficiaries gikan sa Quezon City sa mga mosunod nga resolusyon. Partikular na ang beneficiaries sa program sa District 5 sa lugar. Ilabi na nga tulo na katuig silang naghulat sa ayuda. Gikatahong dili muminos sa 59 milyones pesos o mamahimong sobra pa ang walang pondo sa implementasyon sa tubad program. Lakip sa gimando kaniadto sa Office of the Ombudsman nga imbestigahan sila si kanhi Quezon City District 1 Representative Onyx Crisologo o kanhi District 5 Representative Alfred Vargas. Sa ilalom sa programa, gihatagan sa temporaryong trabaho sulod sa napulo kaadlaw hangtod sa 30 kaadlaw ang usa ka kwalipikado nga benepisaryo. Ang ilang inadlaw nga sweldo subay sa gipatuman nga balaod sa minimum wage kung asa sila magtrabaho. Apan tungod sa naaswing kontrobersyal, gimando kaniadto sa Labor Department nga suspendihon ang pagpatuman sa programa sa mga nasangpit nga distrito. Naka-preposition na ang mga angkapin 1.4 milyong family food packs sa Western Visayas, Central Visayas ug sikbit nga mga rehiyon aron ipanghatag sa mga pamilyang apektado sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon niadtong Lunes sa hapon, Disyembre 9. Gipaniguro ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian nga adunay igo nga supply sa family food packs. Gisiguro usab sa kalihim nga andam nga mosanong ang DSWD sa mga ipabakwit nga residente og ang tanang klase sa hinabang ang makaabot gayod ngadto kanila sa labing dali nga panahon. Gitahasan usab niya ang uban pang DSWD field offices nga mamahimong full alert og mangandam alang sa augmentation kung gikinahanglan. Gawas sa family food packs, gisulti ni Secretary Gatchalian nga nag-preposition na usab ang ahensya sa mga non-food items sama sa kitchen kits, family kits, sleeping kits, hygiene kits og laminated sacks gawa sa uban pang relief items.
Aduna sumala pa niya stockpile o standby funds nga nakaandam alang sa mga augmentation support sa mga lokal nga kagamhanan nga mamahimong maapektuhan sa pagbuto sa bulkan Kanlaon. Giawagan usab ni Secretary Gatchalian ang mga sikbit nga komunidad, partikular na ang mga nanimuyo sulod sa 6 kilometer radius sa summit sa Mount Kanlaon nga sundon ang mga emergency evacuation notice sa ilahang tagsa-tagsa ka mga local government unit. Gihulat pa sa Embahada sa Pilipinas dito sa United Arab Emirates ang instruction gikan sa Pilipinas kung mahimo bang gamiton ang arrest order batok kang kanhi presidential spokesperson Harry Roque aron makapangala pa og dugang impormasyon sa pagpabili nini sa United Arab Emirates kauban ang iyang misis nga si Myla Roque. Pagpatinaw pa sa Philippine Ambassador to the United Arab Emirates Alfonso Ferdinand Ver, dili basta nga maghatag og impormasyon ng mga otoridad sa United Arab Emirates kung walay arrest order o Interpol notice tungod aduna usab kini sumala pa niya privacy ang usa ka individual nga naa sa United Arab Emirates, legal man kini o illegal nga anaa sa nasong nasod apan base sa ilang ulahing impormasyong nadawat nga kasamtangang anaa pa sa United Arab Emirates si Roque og iyang misis. Mainumduman nga una nang gikataho sa Bureau of Immigration nga mamahimong nakagawa sa Pilipinas si Roque sa illegal nga pamaagi tungod kay wala kini record sa immigration nga migawa sa nasod nga Pilipinhon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nanawagan ang UN World Food Program nga nagkinahanglan og 16.9 bilyones dolyares o 991.9 bilyones pesos ang 74 ka mga kanasuran sa tibok bahin sa kalibutan diin adunay krisis sa pag-abot sa pagkaon. Gikataho sa UN WFP kon World Food Program nga ang naasoing crisis na taho nga pinakaubos human sa panahon sa pandemya. Ang naasoing taho ni saka sa 10% sa kanhi taho kaniadtong 2023. Lakip sa 74 ka mga kanasuran mao ang Sudan, South Sudan, Haiti, Mali ug ang Palestinian Territory sa Gaza. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagkahiusa sa ilahang pag-ampo ang mga Kristohanong katawhan sa nasod sa Nigeria tungod sa palayong pagsaka sa Kristohanong pagpangluto sa nasong nasod. Ang rebuilding grupo nga Fulani Militant mao ang hinungdan sa pagkidnap sa mga Kristohanon o mahilig sa pagpangayo og ransom ngadto sa mga kapamilya. Modo sa Fulani mao ang pagpasaka og ransom ngadto sa mga pamilya sa ilahang mga gikidnap bisan pa sa kuyaw nga pagsaka sa pagpanghilabot nga gihimo sa Fulani Militant. Adunay gamayng kalihukan lamang nga nahimo sa mga sundalo ug kapulisan sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section sa central ug southern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan ang makaapektar sa northern Luzon ug ubang bahin sa central Luzon. Easterlies usab ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod ilabi na sa Mindanao. Ang Metro Manila, Calabarzon, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes ang makatagamtam o madagumon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan epekto sa shear line. Ang Eastern Samar, Dinagat Island, Surigao del Norte ug Surigao del Sur ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa easterlies. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Region o ubang pangbahin sa Cordillera Administrative Region, Central Luzon, makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa amihan og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:11 ug mosahop unya sa alas 5:28 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.